Hello mga ka-listeners, good afternoon, no? O good evening na kay hapit na Manila size mga ka-listeners, no? Ang oras alas 5:56. O mag-upload na karon sa katapos ang sumpay na gini sa sorting di malasa, no? Nya mga ko pasensya kay dugay na sa tama. Dapat nasumpay na tanan ko natong pagkahuman sa part 12. Pero katulo ni makapiright drama pag-edit na ko, no? Nakapiright sa katulo ka higayon, dayon sa wa pa nako siya nahuman og edit. Nasa'y mga ipangita na ko nga ubang episode kay ako kabantay nga ako mga ubang ubang audio file nako ba mga episode. Naaday ko mga audio nga putol. Kumbaga kanang ning diretso sa ikaduha ba. Di ba? Kanang drama kay Primero. Karon sa tong sugilanon nga nagluhan, digong ang tubo. Yan na kintahay. Mupay nungdong, inigbalik, ikaduha. So, na mga kopya na ko nga yung diretso na sa ikaduha. Muna nga usas nakalangan pud nga akong gisubay pa ba sa kag mga ubang sumpay nila basig na pa ba ngita kog suway sa DXDC kay basig naa sila ba kay usahay kay magkapareha man na sila og drama pero kabantay ko sa una naa sila i-upload sila na ang DXDC ba na sila i-upload nga sorting di balasa kini try kog subay akong gisubay jamo si ma-search sa usa kung imbes mauna to na final kay katapusang sumpay na ba yan mo naman yung ma-search, bisag usa na lang ka episode ba? Asa naman eh? Kasi kini na lang nakulang ba yan? Naging ma-search, duda ko og ilabang i-delete o di pang private, kaya nangawa man. No, mo itong nangita ko balik sa live streaming sa DWHP, no? O bita-bita kay naadyo yung mga nakumpleto na ko pangita. Pero naadyo usa ka episode nga putol gyud siya. Hindi siya sa ikaduha ba? Muna nga una po isa nga putol intro ra o sinugdanan ra diya pagpainumdum pagbalik diya muna na po yung nana ba nga naitabo mo na nga natay usahan ni nga part nga putol pero murag di man po ninyo malata kay gamay ram po usar man po ka part usar po katunga rin nawa ba muna nga wa ko ni siya bali 8 ka episode nahog na lang ni 7.5 episode kay na may usa nga putol gid sa usa og pangita mo gid una sa ilang live streaming mga kalisaras ba ang ilang live streaming kanang giputol no sa DWHP una nga naputol ang maong drama wa na ang ikaduha or wa na ang sinugdanan dito sa ikaduha nga na ba naputol lang lang pag live pero di man markanse kalisaras kay usar ka episode ang natunga ba nahog na ni og 7.5 episode no ang part 12 kay 8 man to ka episode nya kini dapat 8 sundan siya kaya ako mangi-divide ba pero kay putol man ang usa so 7.5 episode pero di mo may mga listeners kay niabot yun is katapusan sumpay no human kita karon human yun ning drama nya nindot sad no kita panikamutan yun ako na bisag katulo kung naka-copyright ani panikamutan yun ako nga wa na maputol no kinayo sa nga episode putol naman panikamutan yun ako nga ma-edit og tarong nga di maputol ang ubang part kay para sulit gyapon ninyong pagpaminaw nining katapusan sumpay sa sorting di malasa no part 13 unya ngay pasensya kay di gyapon ko makabasa sa inyong comment ron kay pagin mo akong cellphone mga kalisteners guba gid sa akong kuri-kuri na ko guba gid ja nag-intro vlog man ko sa Digong Kanto Boy. Ganina nagsuwat ko sa mga comment dito sa Digong no. Sa Jan Kinanutan nga channel. Nya kay sakit man mata sige suwat-suwat no. Nya nahutdan po ko og kasulatan no. Sakit sa mata magsige subay-subay mga kasi mabasa-basa nya magsuwat dito. Sakit sa mata mo na nga wag gyud ako maman og suwat na nag-comment no. Maalangan po samot mo na karon wiya mo tay basa sa comment kay balikon na ko na yung comment pohon kung maka-cellphone ako kay kuan para di masayang yung comment ba kay giaguan ba ninyo na kanang type nga di na to tagdo no so pagka tinorganahan so kumubasa sa mga comment mga kalisteners no kay para pod kanang kuan ba nindot maguburing natay kanang mga intro nga ato sang gikuan bagi
isip pasalamat ninyo mga kanunay nagsunod o paminos mga drama. Ako sang matagad ng inyong mga comment nya kay naguba man. May swerte kay naguba man ang cellphone mo iwan na gyud wagwanta gyud. Abot na gyud ang iyahang pagkaguba. Muna ang sa sunod higayon na lang mga listeners no, manikamot lang ko nga makapalit og laing cellphone pohon. Di na ko mosaado kay magagad mo sa din no. Mayon ta og tanan mananginaw sa drama di mo skip para dako-dako gamay atong kuan kanang revenue kay kung ipang-skip ra ninyo kitpit centavos 0.05 0.09 yun na ba mo na ngayon ta og pinaagi lang ana no nga di mo skip katawang-tabang na no sige makapalit di ko phone og cellphone nya kuan kini bang kini hinatag ni Ma'am Love Journey kini gigamit nato ng video. Action nagburot ang battery. Nakabantay ko ari unsa ba noon yung list kay kuan kuryente atong chargean kay dali ra mapuno. Kabantay man ko mga imbugdo ang likod ani ang cellphone na. Imbugdo sa barong burot ba. Pero pasalamat lang ko kay bisag ni action sa burot. Kuan siya dili gyud siya ingog dali malubat ba. Muna nga paita. Mura ba ni paglaom? Kung unsaon ra maguba ni no kini atong gigamit ron ba. Naguba ra bag usa. Unsa ba nun nga ning action man nagburot? Ang ako lang kagulan ni kay gawas nga hinatag ni Ma'am Life Journey kining cellphone nga atong gamit ron. Ang kagulan kay mahal ni pag atong pagpalit atong 2023. Yawa mo na po ni ron. Wa na ni nga klase sa Samsung Galaxy A24 ba wa na ni peace out na ni kung matang saya nga ani maguba ni mo na ba ni sa mga display ron dali ra kay siya nawagtang ba siya imbis noon nga Samsung siya original ang tani dali na may nuning burot ang ako lang gikapasalamatan kay di siya ingog bisag ning burot siya di gyapon siya ingon og dali malubat lahi sa uban nga cellphone nga buburot ana gid na lubat gid na dayon salamat na po ko kay bisag ning burot ang likod and battery man jud ni kay may lain pa sa inlan no ni action na sig bugdo bang likod ning cellphone na atong gamit ron and action sig bugdo so bitaha kay dugay gyapon siya malubat muna nga usan isa kong nabalak ano mo na nga mahina maningkamot man jud ko nga phone maka palit ko og laing cellphone kay in kaso maguba ni at least mabalhin ako akong mga file ba sa laing cellphone kay peligro man og maguba ni ang mga file na diri tanan na save maparasa kang amigo ba nga pagkaguba sa iya nasa yang cellphone nga naguba di na ma-open tanan kay kinanapay payo una nga ang akong gusto ako jud siyang panon kaya na nga mabackupan ako daan siya maningkamot man ko nga makakuha kong cellphone bag-o para ma-move na ko daan ang mga file ba ug ang akong mga account ani nga cellphone ma-move na ko daan sa bag-o kay in kaso lang gyud ug di na mo survive ang baterya ni kay burot man siya action na siya bugdo ba man mapangandaman ako sa daan ba kay para ang mga file nako daghan man drama nga kinanan pa nako siya nga kunon ba i-arrange bitaw ngay uban nga subayonon pa nako ubang episode sa drama para kompleto labi na uban nga ning request sa mga drama nako ubang mga kopya nga kuwangan pag episode mo na nga pangitaonon siguro gamay na ko lang og ako masubay no kay wanang laing mga bag-or nga drama nang ako mga file kay na may mga drama na ko nga dugay-dugay na kulang lang episode ang kulang na lang pod ang pagsubay-subay nako sa mga live streamings kay basig makit-an pa mga listeners ba mo na akong explanation ng mga listeners no kay kuan action po kabalaka ni kay sa na lang nya una sa tanan mo gid kini importantehan nga naatay ma-upload nga drama ba nya ang matagan sa nako yung comment pohon mabasa sa nako mga listeners no na ako lang gipay balo ninyo kay kuan po
In kaso bagmating mo nga, wala naman mag-upload si Boss Jan. Bagmating mo ba? Wala na may upload no, dugay-dugay na yan na ba? Nagumba na day na. Una nga ka sa pagkakaroon ako sa panikamutan nga di pa ni siya magumba, makakuha na ko laing cellphone. Kay para akong mga account, YouTube account, mabalhin sa laing cellphone nya. Kanang ang sa tawag ni mga file nako, ma-move na ko sa laing cellphone. Kay lisod na ba og kanang nasave imong account ani nga usa ka cellphone. Nya, o pa laing cellphone gusto na imong i-move. Naman ay mga security code bitaw nga na siya mga confirmation nga na bitaw. Kaya dapat kung i-move na ko sa lain, dapat diri nga cellphone ako siyang sa tawagan ng i-erase tanan ba? Itanggal na ko tanan account na ning cellphone na kung nananakan tayo ko bago para dito na ako sa pikas na pod. Ang problema ni mapares akong amigo nga yang gibaligya ang cellphone kay palit siya laing cellphone. Nya tuwa dito sa cellphone nga gibaligya ang iyang account di na yung ma-recover iyang YouTube channel katong usa kay mangayo mag-confirmation. Nya naman dito sa usa ka cellphone nga gibaligya mo nakaapan mga listeners. Muna akong gipanagan-an nga di na may tabo nga maguba ning cellphone na nga wa pa na ko ma-move akong mga account, mga file yan na. Muna siya mga listeners no, ako lang display ninyo para samtang wa pa may tabo ba. Kay basig matingala mo nga wala man mag-upload si Boss Jan. Asa naman to si Idol? Ano ba? Yung mga mga listeners dito maglangan, paminawan niyo ang katapusang sumpay sa Swerteng Di Malasa. One touch and you got me stoned. O karon sa katapusang sumpay ning atong sugilanon. Swerteng Di Malasa. If you let me out my Dili paghapon mawala ang kamatuoran nga may utang kabubuton ko nimo. Kaya wa ko ining akong kahimtang karon kundi patud nimo. History na. Dili na pwede i-revise kay nahitabo gyud na. Ug dili na tumutumo o chismis. Kay ako mismo ang nahitabuan. Mao nga bisan unsa panako kay ubos nimo sa una, bisan unsa panako kalagot nimo, bisan unsa pa sab nimo kalagot nako, magpabilin ug di na gyud mapapas ang kamatuoran nga ikaw ang hinungdan. Nganong ni ako karon sa kung nahimutangan. Mao nga bisan pa man sa tanang mga panghitabo, magpabilin gyud ang akong respeto nimo agig pagtan-aw sa kung utang kabubuton nimo. Sir Dan. Salamat dito. Salamat. Karoon na ako nakita na mulahan day kayo akong anak ka nakabanan mo. Mulahan di ay akong pamilya nga nakamatuni mo. Karong panahon na, dili na hapit makita ang mga tao nga nakainapa kung sa inyong kakabubuton. Sa imong pag-abot sa kinabuhi ni Elis, nagtuo kong dakong di malas ang midangat sa kong pamilya. Pero dili di ay. Swerte di ay. O kung ugaling di malas magyod, swerte yung di malas. Bitaw, bitaw. Sa tinudanay na. Karoon ko bibati o. Tinudanay nga relax. Karoon na ako patita. Kapuya bago di ay sa mga kinabuhi. Sud sa taas ka pa. Pero bang kinabuhi na kwartaran ay nasun sa tumot. Ya, di na ito makita kung sa kabilihon ang magbati sa mga tao. Ay ang pagkapot na Diyos sa tuyo na mas daghan pa ang daghan ng mga kwarta. Karabang, wak na ikitawan. Buwan nga bitawan. Ni aram di ang tinipod nga lingaw. Ni aram di ay ang tinipod nga relaxation. Ang kalinaw sunahon. Ang pagpaka-simple yun ay huwag pagdawat sa isikataw nga parehas na yun. Hindi kay tungol sa social standing o sa ginagano sa kwarta. Nindot, Sir Dad. Nindot kaayo nga nagkaamgo ka ng mga butanga. Actually, mag-ingon ni Iran ako nga magtinarong na misa ang mga tao para sumaabot na mga pipi.
Hindi ko makatawa. Hindi ko gusto mo dawat kay una sa tanan. Para na ako, talong na ako pagkatao. Pero nihangdag ka na siyang mga request na ko nga gisuwayan na sa daugtuman. Inahinarag yun kung nagka-realize yun yung bababay. So, ang baby gud ang hinungdan, Sir Dad. Oh, maog yun. Dali pera sa bitaw ko. Pero pag first ana, murag bang natandog akong garpo, niya gisugo mo nila. Kaya bao na ka. Bisan ako siyang asawa, doon na pa man gihapon ko'y reservations. Doon na pa man gihapon ko'y mga biases. Pero nagigayo na. Ni-cross yun ko sa lahat. Ni-step down ko. Huwag ako magbahay. Himaw na ni. Enjoy naman na ako. Huwag man na mo ubos ako pakita. Kahilakon mo ko sa imong gisulti ron, Sir Dad. Magkatandog man sad. Oh. Oh. Lah. Nanimahong pagod. Nga! Napagod akong giprito! Pasensya nga nalangan ang among pag-agda ninyong kaon kay nag-rebet performance mi si Sir Dad. Kaya ang unang hugna nga niloto, napagod man. So, nitabang ka pagluto? Yes, mahal. Sa ato pa, mahal. Ikaw din may hinungdan nga napagod ang iyang giluto? Medyo. Actually, ako itong sa kay ako man lang nagluto og ako lang basagdan tungkol sa akong pagsulti. Maulagi Sir Dad nga ako gitong sa kay kung wa pa kumuduol mo, wa mo unta madisturbo imong pagluto. Okay ra na. Dili na problema. Asa naman tong napagod nga panarito? Oh, gilabay na. Gilabay? Ganahan ko mukha na itong napagod. Imong i-extend ang imong leave, Dad. Yes, Jasper. Labaw ka, Jasper. Karon lang ko naka-experience nilang feeling nga wise stress. Murag happy lang permi with the family. Mo sa ako na feel, Dad. Ug karon ako naka-realize nga nung ang mga pobre, kontento na silang kinabuhi. Bisan igora silang pagkaon ang ilang kita. Then, gamay lingaw-lingaw. Happy na sila. Gusto ka yun, Jasper. Mao nga, diliuna ko mabalik pag-report. I-enjoy ko yun dig maayo akong bagong nakaplagyan nga kalipay. Pero, Dad, dili pa sa ko makapuli ni mo. Okay ra, huwag problema, Jasper. Tulad tanaghan kasaligan ng mga tao nga mag-take over na to anytime. Okay, Dad. Asa naman dito si nanay? Siya na lang gikuwang din eh. Aw, nagandam na sa tong snacks. Naayos sinang loose, oh. Dili man snacks ang da. Pre! Riolio! May bisita. Ha? Good morning, sir. Good morning, everyone. Oh, atur niya bugar. Di ka ba lagi? May problema ba? No, sir. Way problema, sir. Miyan nila ko nimo personally para pirmahan ang mga papilis nga imong gipa-prepare nako regarding sa kontrata na to with XYZ Group of Companies. Nakabalita mo ko, sir, nga mo-extend kasi mo bakasyon mo nga ako ning gidali-dali. Pwede ramang kumaad to sa opisina anytime. Bisan on leave ko. Di man unta kinahanglan nga mo ani kapag yun, attorney. Pero kaya niya ka namang yun. Okay. Let me have your pen. Dad? Mupirma ka lang wa pa ni mo mabasa? Actually, ako na rin gibasa, Elise. Wa pa lang ako mapirmahi. Yes, Ma'am Elise. Nabasa na ni sir. In fact, kadagan ni ma-revise before niya maaprubahan ang final draft. Pwede naman na nimong ibilin, attorney.
Amo raw niya nang ihatod. Never mind, Elise. Ano ko na pag-anhin, attorney? Kung di ko rin mapirmahan. Let me have your pen, attorney. Sure. Sure, sir. Oh, kaon pa mo. Daghan na akong giandam. Mahulot lagi na ron, Nay. Don't worry. Okay lang yan, sige lang. Kaon pa. Ganom ka, mahal. Ambot pa, mahal. Dili man ko komportable sa gipirmahan ng mga papeles ni Daddy. May pag-ni-insist lang ko adto da. Di ba, sinaligan man to ni Sir Dad, si attorney? Oh. Pero, ambot. I don't know if I'm just overthinking or... Basta, dili ko komportable. Te, may problema? Di ko rin siya komportable sa mga papilis nga gipirmahan ni Sir Dad. Ha? Nga no, good. Nagdula ka ni attorney, te. Dugay na si attorney nga nag-serve ni Daddy. Ubis na kausa. Wa siya magbinuang. I know. Pero ampot ba? Naparanon ka lang tungod sa mga panghitabo karon, te. Din sa kalibutan. Tingali. I really don't know. Unsa na, te? It's been a week. May daw tang balita ba regarding ni attorney? Nag-overthink na lagi ay tingali ko itong panahon na, Jasper. Mahal? May itoyo ni mo si stepmother. Ha? Elise. Pwede mo hangyo? Ano man, Ira? Pwede ta mag-vacay sa mga isla? Please. Oh, sure. Yes! July! July, nisugot si Elise! Nisugot siya! Di pa yabi niya. So, kano sa tamad to, mahal? Naanad na gyud ko ining helicopter ni Iles. Sa gamay, di na gyud ko mahadlok mo sakay ini. Ang bugira ang nanaya. Pero karon ang pinakanindot. Kay dili lang usa ka helicopter ang motugpa karon sa isla. Kundili, duha. Oh, tuara sila si Daddy, oh. Okay ra ka tong bundes. Wa ka to kuyawe. Waman ko kuyawi. Nga no, nakuyawan ka, July? Wa man. Nawuri lang ko nimo. Mura na kuyawan yung Dad. Are you okay? Bitaw, July. Mura, dili kita komportable. Okay na ko. Don't worry. Doon na ta. Magkita ng isla ni ate. Wow! Kanindot sa hangin. O kinawa ang dagat, July! Walang swimming pool! Oh, wait. May signal ba din, he? I think ini isla ha, Ira. Moranig isla ni James Bond. Right! Mura yun nag-isla ni James Bond. Really? Kanoy's good! Asa mo to si nanay o si Ilis? Diretso ko sila sa kusina, mag-andam sa pagkaon. Wow! Happy ta sa kong gigutom. Igutom man dayon pagkadungong sa pagkaon. Ang atong baby, July. Siya ang gigutom. Iya akong gisogo. Ha? Suyaan na yun ako ninyo eh. Tisgot naman mo, baby. Daan pa yun lagi ko? Daan pa yun ko? Oh. Daddy! Uy! Daddy! My God! Dad! Pre, Miko, ari ra gud mo. July, naunsa mo na si Elise? Mahal! Mahal! Mahal mo siya problema. Mahal! Love. Dili ka lang, ha? Gano, ha? Usa may problema, ha? Usa may problema. Jasper, sino hitabo? Oh. Ang ano din na si Elise?
Dad! Mahal nga no. O siya nito mo, ha? Ngano day, nay? Wagid ko mahibaw na unsa ni siya. May gikasulti lang ni siya sa telepono niya. Mao na dayon to. Nakuyawan gani ko. Elaine! Ngano? Ngano? Mahal. Dad, wag ko masayop, Dad. Gitraidoran ka ni Attorney Abugar. Unsa? Gitawagan ko karon lang yun ni Alex. Ang ako sinaligan. O giya kong gibalitaan nga si Attorney Abugar na ang nanag-iya sa tanan nimong negosyo. Oh. Tungod kay imong gi-give up ang tanan nimong shares of stocks. O gi mo nang gihatag niya tanan, Dad. Unsa? I was right all along, Daddy. I was right. Aminin mo, Dad, strong kayo nga akong feeling that time nga something was wrong. Pero wag ko nimo paminawa. Wag ko nimo paminawa, Daddy. Sir Dad? July, ayaw pa daha. Remember, ni atong pipi. Kung ma-worry sad siya. Sorry, my love, ha? Pero, tinako kapugan ako kagalingon. Dad, don't worry. Dilit na mo lingkuran ni ate. Mahal, Nailus, kamo na unang bahala ni Ira din sa isla. Mubalik mi ni Daddy og Jasper karon dayon sa Pilipinas. My love, biling ka lang din sa isla, ha? Aron, di ka ma-stress. Okay, July. Kuan kanang kami ray bahala niya pre. Ato adayon to ninyo kay dako gitong problema ha. Nakontak naman mo ang mga abogado? Nakontak na ako sila, Dad. Si Atty. Rafael Banyok, si Atty. Divine Marshall Torres, si Atty. Johnny Omega, si Atty. Mary June Omega, si Atty. Louis Arma, si Atty. Butch Librando, si Atty. Albert Ablan. May appointment na nila, Dad. Oh, ready na yung helicopter. Tala mo, Dad, Jasper. Mahal. Abing. Di na makita ang helicopter nga nagisakyan. Nagmingaw na ta. Niko, ano man ka? Ito, ada lang una-una eh. Tanawag kasi katubang karon. Ikaw, ako, si Ira. Kitang tulo. Kita lang yun ay gihapong mga dagway ang mag-uban. Lahit lang ang lugar. Wala sa probinsya. Ni anta sa isla. Bitaw no. Hala, O man, mula lagi ni... Doon ay buot ipasabot ay. Ha? Unsa may buot ipasabot? Kana bang panultihon nga bisan unsa kataas sa prosesyon. Sa simbahan lagi hapon pauli. Ug unsa may buot ipasabot nimo ni ana ira? ngano ka Ira? Pinasiplat-siplat pangugan ako. Hoy ira, hinumdumi ha. Nga may dakong problema nga giatubang karon ng imong bana. Nya inaana na imong dagway. Namin ragot aron makakita ka na unsa na. Pinakipat-kipat ka pas imong mata samtang nagpasiplat kang miko. Lami ba ni man doklon day. Mabdots ka pa gyud sa inyong anak ni Prejolyo. Pero nang luos, dili pa kitibaw ang kapalaran. Wa pa ba kita mahibaw sa tong ending nga kita-kita ra gid gihapon ang mahimo magkapamilya. Ikaw, ako, og si Miko. Wa kita mahibaw. Jesus Maria i Josep Ginoo ko nimong babayhana ka. Kadali baya in taon nimong nilubad day. Katarong pa ninyo nagpanimilitay ni Prejolyo ganina. Ngano, unsam di problema nang? Si problema? Mahal nga birhen, nangutana ka pa. Nang, nisulti ra magkus posibleng mahitabo. Nay, magluto na ta kay murag. Nagutman naman ng bayhana. Oh. Mag-aon sa tagaruan sa babot sa Pilipinas. Dad, murag may kamayang problema. Kabay problema? Usay! Dad, dili pa ta makapadayon sa Pilipinas.
Usay! Pero nga, dumat! May bagyo, Daddy. Usa! Di na mahimo. Bagyo, Dad. O si dili mahimo ba, uy? Wa tay mahimo, ana, Dad. Dad, kinanglanta nga mo pit una idol sa Malaysia or Singapore. Di rin lagi mahimo. Di rin pwede ka malangga tapos magpauli sa Pilipinas. Gulili mo, ako rin mato. Muhamba ko rin helicopter. Unsa? Pagkadimalas ni Pare Julio, wa pa gyud ay sila kalahos balik sa Pilipinas tungos bagyo. Ay, pastilan. Naghilom-hilom ka naman ko diha, Ira. Di na lang ko musulti nang. Kay, di man mo makauyon sa kong isulti. Kay unsa naman sa day ng imong isulti nga dili may makauyon, ha? Ilan na siya pangutan, anay. Ay, di manggod. Dili manggod in taon ni basta-basta ang mga nahitabo, god. Kinsa bagoy magdahom nga ang usa kasama ni Pare Julio, malutsan ba di ay og usa ka traidor? Dugay na gud ay ka ng abogaduha nga nagserbisyo niya. Og wa gyud gibuhat nga anomalya. O siyempre, kumpiyansa gyud si Pare Julio. Unya, sa walang dam ha, ni kalit lang ng hitabo ah. Brad, yun ang abogaduhan ay. Maiking manaiming. Iyag yung giatol nga na-focus na ang atensyon ni Sir Dad sa pamilya. Labi na nga, may umaabot aning bagong anak. Nakita agad niya nga sayon lang buko-bukohon si Sir Dad inihigayo na. Sure ka nga, iyang gibuko-buko sa Julio, Miko? Ha? Gibuko-buko gid kaha siya? Wa ka siya agtanga? Or tangkugua? Oh, Ano mo lang nakasiguro manggit ka nga gibuko-buko siya? Nakakita ka? Nay, mapawaya gud ni si Ira, nay. Murag kuwang ni pahuway da. Saktom da ni kaon kay nakita magitag yun sa ni pagkaon. Mao nga papahawaya lang una ni. Basin pag maulian ni unya. Nakatog na si Dad. Here's your drink. Thanks, Jasper. What a stressful day. You think? Mabawi pa ni Dad ang gikuha ni Atty. Abugar? Dako kog pagsalig sa mga abogado nga atong gikuha, Jasper. Bisan wa madayon karon ang atong pagpauli, but still, nagpadayon na to sila sa ilang pag-study ini problemaha. Og pag-gather og mga evidences para mapasakaan og kaso si Abugar. Nagkasulti sa misa, pipila na ito kakatao sa opisina, te. Mutabang na sila. Og bisan ang ubang mga shareholders, willing silang mutabang. Sila mismo na shock ining hitabua. Ganun kahati, no? Nga ingon-ini yun ang life. Di gid mawagta mga challenges. Wagoy long-term na peace. A long-term na happiness. Yeah. Kung kano sa at peace na unta sa life si Daddy, nahitabo na sad ni. Sige lang. Kaya ra ni. Ma-overcome ra ni nato. Yes, te. Kaya rin nato. Miko, Oh, ngano nay? wa lagi ko makakita ni Ira. Oh, nganong igo lang kang ningisi. Ganiha lagi ko nangita niya ay, pero wa na ako siya makita. Tanawa nay. Si Ira, oh. Oh, uy hala, kinuo ko. Naunsa man na siya? Naunsa na si Ira, Miko? Kawa ini hulmigasa. Di manigikan. Si kita, oy. Basig dili na tinuod hulmigas.
Robot tingali na para mangispiya ba? Kuya, wasag naabtan si muna-huna na yoy. Posible, oy. High-tech good kakain ng isla, ha? Kinsay nasayod, di ba? Sama ana, oh. Wag yun tay problema sa signal bisag layo ng isla, ha? Tubagan ng cellphone, Ira. Si Parihulyo yun na... Dili si Julio. Si Julio di ay. Hello? Nang sa tos, Ira? Dili ko nos Parihulyo. Unya si Parihulyo di ay... Lano? Wa patuwa si sinitabo niya ganina na eh. Mahimo ba, attorney? Ayaw na pagtawag-tawag na ako. Wa ko'y labot ko na problema ka na karon. Imo nang binuhatan at tubangan na. Oh? Unsa? Hoy, ayaw ko i-apil-apil, ana, ha? Nayabag ka? Natililing naman tingali itong abogado, ha? I-apil mo ko siyang atraso ni Julio. Gago. Miko! Sa ba, oy? Bukwakan man tanim mo! Ima mo kong ipagkuratan na eh. Konsentrate ko kong inom. Unya, kalit kag panguhit. Sa ako pag yung kilid nga, giganon kay ko diyan napita. Unya, imo gyud ang ibugwak sa akong naong, ha? Ay, sorry yun eh, pero wag ito na ako tuyo ah. Siya mo tuyo na eh. Unsa ba ganito'y akong tuyo ni mo? Nasamot. Nalimot naman noon ko. Empahan, sa ganito. Ayos tos! Oh, ano siya man? Si Ira. Oh, kaya ganun ni Sira. Murag tinuod yun nga dili si Parihulyo ang nanawag niya. Anong nakaingon man ka? Tungod kay nakita nako nga nasuko siya samtang nakigsultis telepono. O nga, iya pag yung gibundakan sa telepono. Gibundakan sa telepono? Iyang gibundak, iyang cellphone? Wagot. Basta ka iya lang giputol ang tawag. Motoy akong ipasabot sa gibundakan sa telepono ba? Og sigurado ko nga, dili to niya buhaton kang Parihulyo kung siya bagitos Parihulyo ang nanawag. Bitaw, no? Basin. Bisan, dong, Miko. Bisan pa. Oo, lagi. Oh. Bitaw to kung ingon mo. Kalimot ka. Bisan pa tingalig si Elise o si Jasper ang manawag. Tigihapon na niya buhaton, eh. Gani. Siyempre, tarong ginanig istorya. Ug di sad mahitabo nga kadali na kayo. Pero, kisa ka to yung kasulti, no? Nga, wa na may laing cast, ani? Basing iyang parinti nga nanawag para manguha mo kwarta ba? Nguna, naraban ng uban. Huwa man na ganing kwarta, mairita dayon. Di sa tingali na, eh. Nganong mairita man siya guman, nga daghan mo siya kwarta. May kapahuwa man siya. Baya, Miko. Mas dali mairita kung huwaman ang mga taong may ikapahuwam. Labi na sag ang manghuwam kanang dugay ng way kontak nila. Unya, mukalit lagtong nga para lang manghuwam. Soko, kaayo sila, ana. Ing ana sa day kanay, mura magug karilit mangug ka. Karilit kus nang huwam. Wako karilit sa gihuwaman. Kaysa diyang may kwarta na ta. Bisan layo na tong paryente nga wa mo dool na to. Unya nahibaw kong nagkalisod. Ako yung giadto o gitunulan. Bisan wa manghangyo. Kabirigod, Diyos kong nanay, oy. Sahi ragod, oy. Sahi ragod. Mora tingali itong nanawag ni Ira. Nanguwam na tingali ito niya. Istoryahon ko ni si Ira, be. Animal tong abogado ka ay. Wala hinuon ko mahimutang da. Gikulbaan naman hinuon ko. Pero di man ko angay mahadlok. Dugay nang wa ko mutagad niya. Wa na may communication. Dugay na. Wa ko'y labot on sa may plano batok kang Hulyo. Er?
Naunsa man ka? Wapat ka unsa ah? Sorry, Miko. Sorry, gyud. Nakuratan lang ko. Kinaunsa day ka? Uy. Kadugay ba makatugpa ni ng helikopter? Mulaya talaga kumi! Dad, saba? Paano natutugpa oh? Dad, relax lang. Ayaw pala bisi mong gibati. Dini madag relax, Ilis! Mapatay kung yun ang babayada! Mapatay kung yun na! Oh, nagatugpa na yun, Dad. Ikay una ka na, Jasper. Ako'y una, kay sintensyahan ko na yun ang babayada! Dad, hinumdumi ha. Buntis si Era. Tingaling maunsa ang bata. Imo naman ang anak. Ha! Ako yung ka ng anak! Miko! Ira! Niyan na sila! Namalik na sila! Oy, mahal. Wala mo mula ako sa Pilipinas? Wa man mo nagpahibaw nga mamalik mo karong adlaw. Makaandam unta me. Ira! Oh, Dad, ayaw pa das gibati, Dad. ayaw yun! July, ngano? Hap! Uy! Daddy, ayaw na. Sakto na to. Enough na, Dad. Hayop ka! Hayop ka! Dad, buhay si Dad! Ngano man ka? Masabay ako sa ni mo. Mangutana ka pa! Ha? Pre! Pahingitan ko yung trabaho, pre! Mau na ikibuhat ni ko. Idol siya. Bitin. Human sa tanan akong gibuhat para niya. Iya pa rin gibuhat ako. Mapatay na ko siya. Lungkaw agad. Dad, ayaw niyo palabi sa mong gibati. Paminaw sa nato ang iyang side. To be fair lang ba? Fair? Ha? Fair para niya? Uya ko, ha? Unsa na gibuhat ako, ha? Jasmine? Fair pa na eh. Dad, dili pa 100% nga tinuot ang gisulti atong abogaduha. Pwede nga iyarang gigamit sa era. Posible na. O kagilang mga kulpo sa messenger, ha? Di pag ito 100% confirmation para di mo, ha, Jasmine? Di pa ito ebidensya, ha? Nagsulti ko tinuod, Elise. Dugay na may way communication ni attorney. Kanay mo giingon nga mga convo na mo sa messenger, dugay na to. Huwag dili ko seryoso ato. Ako na siya gisakay-sakayan kay Sambo kayo. Tuwi ko ninyo, dili ko seryoso sa akong mga gisulti niya. Ginoo ko, santissima. Kay baw ka, Ira? Kung wa pa lang ko maguna-una no nga buntis ka, gilaparo na ti kag maayo. Elise, wa ko mabakak. Nagsulti ko tinuod. Unsaon pa man ako pagtuo nimo, ha? Angay pa kaming mutuo nimo? Human na ni hitabua, angay pa ba ka namang tuhuan, Ira? Elise. Don't touch me! Kung nakainomdom ka, July. Ayaw ko tawag kang July. Kung nakainomdom ka, June. Usay John! Usay John! Oh, Julio. Sorry. Pero kung nakainomdom ka, nikumpisal ko ni mo nga at first. Uwa pagit ko yung feelings ni mo. Nikumpisal bigyan ko ni mo tanan. Ang bahin ra kang Miko ang imong gikupisal nako. Huwag ka maghiskot atong kanahan nga abogado nga nagtuo kong alimato ka! Anak ko naman ngay! Patay pa, ganong napil mo ko. Akong gitog ani nga nagtuo kong in love paghihapon ko ni mo. Pero nausap ang tanan niya nagsugod akong pangamubuhok kang nang luhos.
Oo, sa man nga nung ako naman sa inaapil, oy. Ngano? Nangabubuhay siya ni Mulos. Og dito kuno siya nakaamgo nga nahigugba na yun siya nako og mitos ako. Tungod kay mo ni tinuod. Magakod! Nagsulti ko sa tinuod. Kato si attorney, wag yung ko'y labot niya. Kung may resulti man ko kang gituhuan niyang tinuod, bakak to tanan. Wa ko intensyon bisan kamay nga mauban niya. Wa! Pero miingon ka, nga mukuyog ka niya oras nga mailog niya ang tanang assets ni Daddy. Nakabasa mi sa imong message niya, Ira. Ha? Dili ka naman ka-deny, Ira. Dili. Nakadugo ka sa gisulti ni Elis? Nakabasami! Nakabasami! Ako na lang itong istorya, dili to tinuod. Ate ko to dako niya. Gano'n ako mabinabuhatan nga asawa naman ko nimo, di ba? Dili to seryoso, pasakay na to dako niya. Tuwi ko ninyo. Tuwi ko. Ha! Dili ka makablame na mo, Ira, nga dili mo tuon mo. Medyo ka makablame na mo. Dad, dili na kayo to maglangan. Ato na ni siyang dadon sa Pilipinas aron idungan na ang pag-file og kaso. Batok nilang duha ni Attorney Abogar. Time pa, kadiyat kaayo. Inyo siyang kasuhan, inyong ipadako. Madugta silang duha sa prisuhan. Pero pre, mabdo siya sa inyong anak. Among anak? Dili ka ilang anak ni Atty. Mahimo ko ni mong dadahan sa ubang butang. Pero ayoko dadahibahin sa imong anak. Kiwa ko magbuling-buling sa kong pagkasawa. Sakit ka manag... Stop, pre! Osbondo na ni mo, pre, kay itok mo tigag balik. Gano'n mo dapit ka maning mamayan na halos? Ha? Traidor ba ako? Nahibaw ka ba nga nagplano ka ni unta ni siya nga idugol ang kamtagan ni Miko? Nga itong higayon nga nagtuo pa tang tanan nga patay na siya? Oo. Maulit tinuod! Ginoo ko! Maulit tinuod, Ros! Gani, katong yung pagtabang nimo sa pagpahiluna at pagpangadji o paglumong unta kang Miko. Dili tugikan siya kasi-kasing. May nagpaluyo niya to. Og apil ka ato, di ba? Ha? Apil ka! Interesado ka sa skabtangan ni Miko at higayon na. Kitang doon na plano ato pero ni palpak lang. Sa una na to! Pues pareho na ta! Sa una na sa itong akong pagpasakay kang attorney abogar, watay kalainan. Pero karon ni may tabo ang inyo ni Atty. Iyan akong gigamit. Tanawa na ko ninyo ang pizza sa mga konvo kung nakabasa magani mo. Tanawa ninyo ang mga pizza kung kanus ato. Ha, basta! Kay hiyata mo duha! Igo na sa inyong panaglalis, Daddy. Enough na. Dalion tani. Dili ni mahusay kung magbinukingay lang mong duha. Ang issue ini bahin sa pagkuha ni Attorney Abogar sa tanan nimong asset sa kompanya nga according to him, plano nilang duha ni Ira. Bakak lagi na! Sa korte lang unya na ipamatuod, Ira. Sige na, tana mo. Tara! Buhi ko! Buhi ko! Miko, muanira tong usa ka helicopter. Dito lang unya mo sakay ni Nanay og ni Jasper. Jasper, kamuray koyog nila ni Miko. Pwede ba musulti na ko? Oh, Wa man tingali Santos na to din, eh? Oh. Doon na bagot? Doon na magka-claim din, nga Santos siya? Nga wa siya isa? Doon na? Dahil na kita magkatulisok sa mga nakasaha na to. Labi na dako kayo ang sa. Aw natural, di ba? Pero maulagi. Wa basab ko ta magkasaha? Nagkasaha sabda, oy. Wala tingalit na sakpi. Miko, I get your point. Please, ayaw na paghiskot og pasaylo kay wapay nangayo og pasaylo. Og wapay ni angkon sa iyang sa. Instead, nangangin pa sa lain. Pero wa din karon si attorney. Siya ang main character ining isyuha, di ba? Si Ira, gipasangilan pa lang apil. Pwede na ito usayon ang bahay niya. Nga kita-kita lang. Tuod ka dili siya lang tao.
Apil na siya ining pamilya ha. Oh, Nahibaw mo. Nagkadaghan na ni makasa si Ira na mo ni nanay kaya ato. Aw, di lang noon to dinagkong sa. Pero bisa na. Madako o magamay ang sa nagyud gihapon. Pero nasitol na namo. Nagkadawat rami niya. Tungod kay amo siyang giisip nga pamilya. Nganong di ba ta makahimo anak karon nga opisyal man gid siya nga bahin ining pamilya? Kay legal man siyang asawa nimo, Sir Dan. Sa musugot mong sarili, Ilis, Jasper, inyo na ni siyang ina-ina. Ngano daig? Ato ning situlon karon. Di ba daig pwede? Ha? Pwede ba? Miko, Mahal mo ang yun ko. Ato na ni isitol. og taga na itong higayon ka makiikas ang taway. Miko, Miko, suportahan nato sila nga ipadayon ang pagpaningil atong abogado nga nakasa nila. pero Miko, tabangi ko, Miko. Ikaw rin makatabang na ko karong higayon na, Miko. Ikaw rin ginapagitag concern na ako. Tabangan ka na mo, Ira. Tabangan ka sa tibuok pamilya. Oh, oh, salamat ng Luz. Pero, ato bangon ni mo ning kasuha. Pamatod nga gigamit ka ng adtong abogado ha. Pamatod nga wa kay labot sa krimen nga iyang gibuhat. Oh, nganong ni amang ka? Di ba, angay unta nga naa ka dito para suportahan si Ira? Oh. Tuwa siya, gisukit-sukit karon sa among mga abogado. Tingaling maagrabyado to siya. Ato dito, suportahi. yan naman ka, mahal. Ako mo yung angay mangutana, anak Miko. Nga naman ka. Wa ka makakita sa gibuhat atong babayhana? Wa ka makakita? Bisan og moingon pa siya nga gipasakayan ra niya sa attorney ato nga time. The fact remains nga misulti siya adto. Ug mautoy gibasihan sa gago nga abogado nganong iya tong nabuhat. He was willing to do anything para atong babayhana. He was hoping and expecting nga maiya tong babayhana human niya mailog ang tanang assets ni Daddy sa kumpanya. Nga sa ato pa, siya. Kadtong babayhana mao ang hinungdan nga nung nakabuhat ato si Attorney Abogar. Nasuko gud ka na ako. Sorry. Pero nasuko ko nimo. Di ba dahi pwedeng mag-istorya lang ta, hindi ka masuko. Dili may mong dili ko masuko, uy, Miko. Dili sinsiyo ang giilog ni Attorney tungod atong babayhana. Dili sinsiyo. Pwede, di lang ko nimo taasan og tingog, mahal. Di mo ko makig-away nimo. Pero imong gipahapla sa akong naw nga tuwa atong babayhana ang imong simpatiya. Kamo ni Nanay Luz. Nga bisan sa inyong nahibaw-an nga mismo kamo gusto niyang biktimahon, ni dapig lang gyapon mo niya. Aw hinuon. Hinuon unsa, Ilis? Padayon na. Wa. Padayon na. Anong di man nimo padayonon? Ay gusto kang isulti, padayon na. Kinahanglan ba gid nga mag-away ta tungod atong babayhana, Miko? Dili. Pero ikaw ang mihimo niya gisyo. Tungod kay mas tuwa ka niya ni dapig. Mas tuwa niya ang imong simpatiya. Tungod kay inyo na siyang gitabangan. Inyo siyang gihukman ug wa mo muisip niya nga sakop sa inyong pamilya. Wa gid ka makasabot na mo, Miko. Ug wa kasabot sa kung punto, Ilis. Bilyones ang nawaha ni Daddy, Miko. Bilyones? Ug kay bilyones magkatugot ka lang nga magkasilo ay ta. Wa ka gid lagi makasabot. Nakasabot ko. Makahimo ka day pagkompromiso sa atong relasyon. Kung bilyones na hisgutan. Miko! Oh! Asa man ka paingon dong? Wa pa kumahibaw, Nay.
Basta di na siya ko dire. Dito na lang sa townhouse. Tanaw lang niya, Ninay. Oh, Nana ako si Nanay. Manawag na niya ko nimo. Ayaw pasag di si Ranay, ha? ay. Kinsa na? Ako, Elis. May lakaw si Miko. Pag istorya o niya magtarong, ayaw tuguti nga mudako kini. Mudako gininay. Kay to aman kang Ira ang inyong simpatiya. Mas giisip ninyong pamilya si Ira kay nako, nay. Og sakit kaayo na, nay Luz. Sakit kaayo na. Sorry, nay. Sorry. Nakasabot ra ko, Elis. Nakapasad karon sa laom nga emosyon. Kung tugbangan ko na, dili sabta magkasinabot sama sa nahitabo ninyo ni Miko. Sige lang. Hinay-hinayan ko lang sabsiyag istorya. Pero akong ipasalig nimo. Wa me mudapig kang Ira. Igo lang ning nihatag sa among pagsuporta isip pamilya. Mauran na. Sige. Ila, Nang Luz. tuan na ang mga abogado. O nang. Si Parihulyo ug Jasper. Niapil man to sila gawas nang. Nagpagikan na tingali to sila. Kumusta ang ilang pag-imbestigar nimo? Sakit kayo istugan nang. Pero tanan nila pangutan na. Nitupag man ko. Wa ko'y gitago. Napag ganitay, magisagitan ko ni Julio. Awagin sila butuon ako. Hasta ang mga abogado. Wa ko kay baw nang. Basta sila si Julio o Jasper. Na-feel na ko, gawagin sila butuon ako. Gaba din ako ninyo ni Miko nang. Gaba na din ako. Ayaw palabi sa imong kagool. Damdam may bayangan na kay bata sod sa imong sabakan. Luoy ka ay nga bataa kung magpadaka sa imong gibati. Siya'y mag-antos. Hindi man ako hapungan kamuhilak nang. Dili man. In fairness, consistent man siya sa mga tubagti. Wa man mag-usab-usab. Pero makasurod yung guys tugo ba nga, for a long time, iyar ganing gituntos daddy. For a long time, laing lalaki na day diha siyang utok. Si Miko? Kayo! Huwag nakig-flirt pag siya ni Atty. Abugar. Late na yun lagi kuno siya naka-learn to love ni daddy. You think angay tang mutuoan na, Jasper? Ambot sad. Human sa iyang mga nabuhat? Dili na ko sigurado kung angay pa ba siyang tuhuan, Jasper. Ate, pero what about nagsulti yun siya tinuod? And what about na makaknasad siya? Ay, kalaban.
Abi na kong makabato na kong kalinaw sa nahuna. Fusap. Naskam ko na. Magbinuotan na to, July, ha? Magtinarong na ta sa tong kinabuhi para sa maabot na tong baby. Ha! Magtinarong sa kinabuhi. Pwe! Paayo na kong pagkailan ni mo, Ir. Pwisat ka. Pwisat ka. Sabi na kong perfect ang mong relasyon ni Lista. Sabi na kong tigit may tabong mag-away. Huwag na yung perfecto relasyon bisa kung saan. Dili gid importante ang kwarta. Ang importante gid ay mao ang maayong relasyon. Pero karon, hindi pakita ni mas importante ang kwarta, Iris. Baka kang imong giingon, nga dili importante ang kwarta. Baka ka. Wa pa siya mo pauli. Lapas na ang tungang gabi. Og wa sad siya tawag o bisan text man lang. Dili sa kumuuna pag-contact niya. Kay wa pa mawa ang akong kahiubos. Siya mao'y angay muhimo sa first move. Dili ako. Wa pagid mo pauli si dati ni mo, nak. Dili gid siya matuo nga wa ko isa. Sorry na ka. Naagin ka karon sa bunga sa kong mga kabuang sa miaging mga adlaw. Sorry nga nakainahan ka kaya pagkukutok, nak. Sorry. Sir, excuse me. Manira namin, sir. Ayaw mo pa nila. Bayaran ko ni Tibok Nightclub ang tulong mo. Palihog lang, sir. Mamahuay pa sa taon, mi. Please lang, sir. Ayaw ko ninyo hingili. E mainom pa ko. Bayaran ta mo kutob sunod semana. Ako rin bahala ng inyong nightclub suit sa kabuuan. Ayaw ko ninyo papauliya. Bugi na ituhan ay. Labuan ko na. Hoy, bes! Mapawa na siya. Ako rin mo bayan ninyong nightclub suit sa katuig. Ayaw lang ko hingili. Parehas mong duha, mga hambugiro. Pamauli na mo ay kamanira na mi. Wa milabot kung dagan mo kwarta. O wa, basta kay manira na mi. O pamauli na mo. Mamahuay pa in taon mi. Hey! Papaw! Paulay sa inyo! Ako rin magpabilin din kay di ko pauli sa mo. Hoy, kanahan! Ayaw kong tawag kong pawa! Tuwaray mong kontra o. Ayaw katubang na ko. Tara rin kanahan. Pinapurma pagsukmat. Usa! Ibo ko ihagit ng bagay! Bagay ta! Ay, kuan kinang standi na ni Manny Pacquiao imong giatubang, sir. Tuara o nagdungo sa lamisa imong kontra nya otros ang dili halos makabarog. Tara di. Ni malitaw na. Karo ka lang. Ay, sir. Ay, dili na mao imong gipadungan, sir. Amo ng cashier nga nagduka nagmaayo. Wait, ikaw! Mura mo ka nakabirang imong ilo.
Ego! Ay, oh boy, antika. Pero pulis na mo punit ni mo karong tagtaod. Samandran. Unsa naman tayo orasa? Hello? Yes, speaking. Oh, police station? Pasensya na ha, Jasper. Gipukaw giti karong orasa. Layo pa ta sa police station? Dulo lang, te. Nagkuyog di silang duha. Tingali. Or maybe, nagkaabot lang. May bawa na nato ron. Huwag na police station, te. Ay, kalabans ko. Saan ni? Ano naghigda mo kong simento? Galaw niya mo ko din, ha? Kinsa nagdala ko din, eh? Chief, galaw niya ko din, ha? Usa ko sa, Chief? Ha? Kaya mo ko rin tingo ka? Si Sir Daddy? Sir Dad? Uy, Miko? Tuwaran sila, te. Oh. Higop mo aning sabaw sa manok Bisaya para mawasan mo. Ako rin pakuha mo si Kanan, Dad. Huwag mo na ninyo magdawag si Kanan si Miko. Jasper, higop na lang sa dining sabaw. Thank you, Nay. Ikaw, Iles. Makuha ra ko, Nay. Sige, higop mo kay ako na sang isunod ang pamahaw, ha? Kanalang unang sabaw ang unahan ninyo para mainitan ninyo mga tiyan. Pre. Pre, asa man ka, pre? Nira ko mamahaw. Nay Luz? Asa si Ira? To asa guest room. Okay. Nay, di lang sa kumamahaw. Matuhog sa ako. Pero adto lang ko sa imong kwarto. Miko! Pasagdi siya, Nay. Ate. Di ra sa ko mag-breakfast, Nay. Eh! Pasag di lang una siya, Jasper. O hinaot nga mamahaw ka uban ako. Ubay-ubay ra ba ang akong giandam? Ira? Unsay buot ipasabot ene? Nganong nagbitbit ka sa imong mga bag? Mupahawa ka? Mapaulian ako sa probinsya. Ayaw wag kabala ka, Jasper. Dili ko mo si Matt. Pwede na ko ninyo ipapick up bisang unsa orasa. Kung unsa man kani. Ira. Ira, lingkod una, be. Pamahaw sa... Salamat na lang, Nang. Pero ayaw na pagtagad. Sa terminal na lang kumukaon. Ira, you stay. Ngano, Jasper? Mahadlok yun mga musibat ko. No. Dili ko musibat kay dili ko guilty. Kung may angay man kong ika-guilty, mautong ako'y nahimong rason nga nung nahitabo ni. Pero sa pasagil nga apel ko ning kabuang nga gibuhat ni Attorney Abugar, limpyo gyud ang akong konsensya. Ang akong manghod mao'y akong concern, Ira. Stress na kayo siya wapag gani siya ma-fully developed. And besides, Dad needs you. Ira, naghilak ka na, Sam. Ako giyoy na balakan nimo. Lain sa gay mo katawa ko, Nang. Matililing na ginuni ako. Lingkod,
Kay after sa atong breakfast, mag-iskot taglaing butang. Pasag na to ang mga lawyers nga muatiman sa kaso. Kaya mo na yung trabaho. Mag-iskot na lang ta sa wa may na yun akong plano nga magpa-sex exchange. Jasper, seryoso ka? Yes, Nay. Seryoso as in seryoso. Mao nga, let's have breakfast na. Miko. Pagmata na, oy. Pagmata na. Hapon na kaayo. Alas 5 na sa hapon. Nya wa na isod imong tiyan kay wa kay pamahaw. Way paniod to. Sige na pagmata na diha. Ayaw ko ingin, li. Ipalitan ko na yung inyong nightclub. Karaho ba ining bata Nagtuo mang tuag yapon just nightclub. Hoy, bangon na ba? Ihagbong taman karon. Kisay mo hagbong na ko. Kisay mo hagbong na... Oh. Nay? Lano, bangon man lagi ka. Hadlok na kag ihagbong. Nganong nisod magarin na, Ay nganong dili man nga ako ning kwarto? Aw, guest room di ay ni, pero ako ning kwarto. Basta anhikos da kong bay nilang ilis. Nainomdom ka na. Nga dinhi ka mo diretso, kay di ka mo adtos inyong kwarto ni Ilis. So man kaoy wa ka gutuma. Imong ugangan, ni kao naman ganina. Nagpaluto og lugaw. Lugaw lang sa gunay. Pwede. Nano. Akong giandam-daan sa wa pati kapukawa. Unya, humanin mo. Adto atong imong asawa, ha? Kay wa to'y gawas-gawas sa inyong kwarto. Ayo padas garbo, Miko, oy. Siya, biyo. Dagang magtiayo nagkabuwag tungod anang garbo. Pag-istorya mo og tarong, kung dili mo gustong mabungkag ang inyong relasyon. Oh. Abi na kukuha ka katultol ining kwarto ha. Kisa may di katultol din hinga. Abot mas gawas imong kahumot. Oh. Asa day ka? Diri ra. Nga naman. Pagwapa manggug ka. Gwapa na magugudaan. Ay. Hoy. Eh? Hoy. Ayaw kog tan-awag ingon ana ha. Naglagot para ba ko nimo? Wa pa ko malipay nimo. Oh, lipayon te ka. Unsa ba? Wala pa magkakamalipay na ka. Di lipayon te ka. Haskang! Miko! Dali ay, kuharing imong gipatimpla na ako ba? Miko! Dali na! Ay, kasi aron na kay ko, kuhaan na. Oo, nay! Nana! Ay, kuhaan na yan eh. Dumata din kinagdali ko. Inita ini, oy! Ay, paniper, oy! Nagkawag ning nanay, oy. Imna dayon ang imong tiya. Kaya nag-effort na bagid si nanay ana. Kadit, maniperon ako kay gibadlong kong nanay da. Ipatok sa nanay akong tsa. Maayo na lang gani kay niabot si nanay. Makasuway na gid unta kong ma-rape. Rape? Padong na bayag yun kag-rape na ako ganina. Maayo na lang gani kay nabalda ni Nanay Luz. Lain siya na ng pag-istorya ha, oy. Rape, good? Oo. Kay against my will, baya itong nahitabo ganina. Not in good terms pagod ta. Higop sa kutsabi. Labadlag sa mat kong oda. Mauna, Miko. Wala kay pasensya na ako. Imbis nga lambingon ko nimo, muhigop na lang hinoon kag tsake nilabad imong o. Labad-labanan na lang ko nimo sa imong o. Oh. Nilubad na kay Miko. Nilubad ka na, Kyun. Pati para ganoon sa mga. Wala yung kasabot ni mo. Gano'n mo ka makasabot ka, nagbinasaya naman ko. Igna lang yun nga nausab ka na. Maabitaw,
Nagbinisaya man ka. Pero hindi ko kasabot nimo. Mura bagay nausab di man ako. Nausab ka. Tungod lang sa bilyones nga gikawat ang abogado gikan ninyo. Ngaon ta sa una, willing man kang biyaan ang tanan. Tanan imong masunod sa imong amahan tuod lang ug alang nako. O pagani ko nahot atong higayon ha. Pero imo gyud kong gisugalan. Unya karon, nga doon naman sabda ko'y akong kaugalingong milyones karon. O ikaw mismo, may mga bilyones sab. Okay na nimong mawa. Tungod lang anang kwarta ha. Miko, gikawat na. Ikaw mismo mo inilitok nga gikawat. Lahi na nga issue. O ang gitudlo nga rason nga nahitabo na mao ang babaeng gipakaslan sa among amahan nga mao imong gidapigan karon, mao na issue. Dili ang kwarta, Miko. Wag mo ka makasabot. Kasabot na. Sorry. Napunan akong kalagot, Imo. Imo kong gi-judge. Sorry lagi. Imong gipanahong na ako nga naong kong kwarta, Miko. Sorry, mahal. Dili pa na ako madawat imong sorry karon. Ha? Kanusap mo na mahal. Basta, Wala sa dugaya kay mahal kay gimingaw na ba kay kunimo. gimingaw? Naghubog-hubog ka man gani whole day kahapon? Og dito pag yung kanatog sa police station? O nya dito kapag yung didiretso sa kwarto ni nanay pag-abot nimo? Nya mo na gimingaw nimo? Sorry pag-usap, mahal. Hello, Jasper? Mao ba? Okay, sige. Okay. Ikaw na lang kuyog ni Dad. Sige. Bye. Unsa day, mahal? Don't touch me. Sorry. Pwede dili lang una ka mo atubang nako, Miko. Di lang gid ako tuyoon ba? Musurok gid akong dugo magtanaw sa imong naong. Sure, mahal. Wala ba gyud ko magbinuang? Sige. Balik lang ko sa kwartong nanay. Dito lang una ko. Uy, kay ngano? Gihingin lang ti ka? Gipagawas ti ka? Ingon man ka, di ka ganahan makakita sa kunaw kay musurok imong dugo. Pwes mo talikod ka. Ayaw ko katubanga. Ha? Kadagag paagi nga pwede nga dili ko makakita sa imong naong. Mutalikod ka. Or magmaskara ka. O di ba ka, tabunan ni mo imong naong. Kadagag paagi, Miko. Nagkakaon ba ka niya akong asawa rong adlaw? Oh. Nga nang ingon ana man imong tinanawan ako. Talikod. Cover your face. Kaya di ko ganang magtanaw sa imong naong. Oo. Akong tabunan akong naong. Pero sure ka, mahal? Seryoso bitaw ka? Dili ni prank? Ay! Ambot ni mo, Miko! Ambot ni mo! Mugawas na lang ko eh! Oy. Nga naman to eh. Nausam to. Murag lahi ra gyud. Dili mo kuyog si Ilis? Dili, Dad. Okay, let's go. Sakay na, Ira. Wait! Mukuyo ko. Ha? May kuyog siya? Oh, waday mananghid ni mo. Naglalis na sad mo. Ano kasabot niya, nay? Oh, pag primero, nagkasabot na unta ko. Pero wala siya ko kasabot. Ha? Oh, wasad ko kasabot ni mo. Nag-istorya mi, no? Iya kong gipasabot siya ang side. So, nagkasabot na gyud ko. Kaya gitaro nung mag explain. Pauto nga nagsorry ko. Kadagang gyud ko nagsorry na eh. Pero di pa kuno niya madawat dayon na akong sorry. Kung kadugayan, di niya siya ganahan makakita sa kunaong. Abi na kong joke-joke lang. Pero wak man, seryoso man. Mauto, nigawa siya. Huwag ko kahibaw, bulak ka o ba di ay? Ni bali ba na gusto siyang Jasper?
Mao ba? Mo to nagkapangutana ko sa kong kugulingon. Kung nagkakaon ba ka to siya? Nakakaon, oy. Pero ti mangganit niyang kaon sa humba. Ang tambok ra bagid ang giuna. Pero gisapot, way tingog-tingog. Wa man sa puta. Maayo man ang buot. Mao ba? Nasuko lagi dahil siyang maayo na ko. Wa kasi magsilos kang ira na eh. Gilain ka niya interpret ang atong pagsuporta ni Ira? Ambot, oy. Pero murag nakasabot naman siya sa atong side. Aw, ambot, oy. Naglibog bitaw ko na eh. Nahaon niya, inigpauli ato nila. Pagsulti mong usab ni Ilis. Congratulations, Era. Wa kay apil sa gifailan og kaso. Salamat. Salamat you, Jasper. Makarelax ka na. Thank you, Lord. Ira, Oh, July. July, salamat. pero kinahanglan pagyapong ka nga mo testify. Sure. Sure. Congratulations. Salamat, Elise. Salamat kaayo ninyo. Ayaw na paghilak. Makadaot na sa tong baby. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos in taon. Isag maopay pagpasaka sa kaso. Kinahanglan ta nga mag-celebrate tungod kay nasitura ang problema sa tong pamilya. Kung mauna, magluto dayon ko. Ayaw na, Nay. Nagpa-reserve na ako para sa atong dinner sa gawas. Ayaw na lang paghago pa kay hago na kayo ka. Ay, okay raman good na good. At turata sa gawas man ni hapon, Mare. Ana na sige, kamo good. So, happy na tanan. Kaniyo to na. Oh. Buot pa ipasabot nga. Okay na mo ni Ira, Sir Dan? Okay na, Miko. Nasabtan na nako ang tanan. O nasabtan sab nako ang punto ninyo ni Marilos. Aha, okay. O ikaw, Jasper? Mas una mi nagka-okay ni Era, no? Oh? O, dili na lang ko maghuwat nga pangutanon pa. Okay na sa mini era. Wow! Pero nimo, dili pa ko okay. Uy, Usa ko na, Elis. Dili dita maka-celebrate ni og dayon. Ganon dili man, Dad. Nga about man ni era, way labot si Miko ini. Kung kanas ako ma-okay niya, maghuwat siya. Pero mahal... Ayaw lagi katubang na ako. Di ko ganang magtanaw sa mong dagway. Pahawa! uy, uy. Wa ka makadungog. Pahawa diha kay di ko gusto mo tanaw sa mong dagway. Pahawa na ragod. Mahal. Elis, nausa ba ka? Usa may problema nimo? Miko. Miko, ari sa direbe. Dire sa akong likod. Dali, ari dire. Ate, Sorry ninyo ha, pero di lang gid ako ma-explain. Wasa ko makasabot. I just don't want to see his face. Pero Elis, dili mayo ang kibuhat. Abi na kung okay na ta sa issue ni Ira. Elise. Oh, okay naman ko ni mo, Ira. Wala may problema. Unya, nga nung... Kalma lang. Time pa. Kalma lang. Be, kalma lang ang tanan. Doon ako'y pagduda ini. Oh. Oh. Ha? Ugma, moadto tag Dr. Ilis. Kita lay kuyog, kay nagduda gyud ko da, mabdos ka. Ha? Oh, nagduda ko nga mabdos ni si Ilis. Og si Miko ang iyang gipangaan. Oh, ha? Unsa na? Ha, wag yun ko masayap. Mabdo si Ilis. Duhaon niya ka bata ang atong paaboton pohon. Ining baya. Wow! Congratulations, Elise! Thank you. Nalipay sab ko na yung balita. Pero, usaon ba si Miko? Di lang una siya magpuyo din eh. Or maglain lang una siya o kwarto.
May solusyon na may anak. Jasper. Mahal, okay na niya kung maskara nga bulsita, mahal? Yes, mahal. Okay na ko, ana. Ang importante nga, dili lang yung kung makakita si mong naong. Tanan ni, oy. Angay ka kung malipay ini. Paita ning kemtanga, oy. Apil to Gustapok. Pero murugo may labot. Pwede na kayo apil, bro. Sa alin ang maiiba. Pero mahal, don't worry. Hungitan lang ti ka, mahal, ha? Oh. Nga, oh. Nay. Hangtod ka nung sa rin ang pangaas babae, nay. Ay, dili parihas dong. May mga babae nga, kadali ra mahuman ang pagpanga. May uban sad nga dugay. Pero di sad maabot og siyam ka buwan, nay. Oh, di sadoy. Mga 8 ka buwan og tunga. Ha? Dili ay, sige ba yung mata. Sa kunay bawaan, nga ang pinakadugay, 4 ka buwan. Lugawa sa di mo niya, eh. Kuyawan naman ta. 5 kagwalo ka buwan og tunga. Karang-arang lang ng 4. Pero mas maayo yung tato kung di ka abot og 4 ka buwan, ay. Paitan ni magsigit ang sulubog maskara, oy. Bisan matog, magmaskara. Labaw po may gisilutan ako ini. Maay na lang na, kaysa gipalayas ka gyud. Kay bisan imong tingog di niya gustong madungog. Ha? Doon na sila yung nana, nay. Doon na, uy. Ang akong nahibawan sa mga nangano, pagkaon may pangaan nila. Si Ira bitaw, burog pagkaon naman to. Oo, katong masi sa saliluan ang yang gipangaan. Na, makailara ba gyud oy, kung dili gikan saliluan ang masi. Mao ba? Weirdo gyud ini mga mabdos, no? Sa kay istorya na ng duha ay. Nagatubang ang duha ka mga buros. Murag nagpahambugay sa ilang mga tiyan. Sila ra siya nagkasinabot. Excited na kayo kung makakita sa akong little sister ug sa akong pamangkin. A few months from now. Nanaon niya magsaba-saba nga mga chikiting ining baya. Excited na sa ko. Pero dangkul ba? Dangkul ba, gudad? Uy, dangkul ba? Sabaw, uy. Kuyawa na gud muhago kining ilis. Lupiga naman ko. Kamatag ko. Uy. Hala. Asa naman to kung maskara? Wa man. Patay. Natangtang ka na ako samtang natuog ko. Muhinay ko bangon katingalig. Magkamata siya nga, wa ko'y maskara. Hinay lang. Kitang di siya matarog. Hinay lang yun, Miko. Nga ni bangon man ka. Nga nilingaw man ka. Ato bang be? Wait, Samala. Natangtang ko maskara. Natangtang tingalan ako samtang natuog ko. Ako'y nagtangtang, mahal. Ha? Oo. Ako may nagtangtang samtang natog ka. Kaya di mo ko makatugod. Sige ako guna-una sa imong naong nga wala na ako makita. Mao nga akong gitangtang. Unya, nakatog dayon ko. After ko nagsigig tutok sa imong naong. Tinuod ka, mahal? Basig damgo na ni, ha? Kanarabang damgo. Scam kayo. Murag tinuod. Unya, damgo na di ay. Gusto ka, mahal, nga sagpaon ti ka para ma-check na to kung damgora ba ni Odili? Sige, mahal. Okay, mahal. Sagpa ako, Sagpa ako, mahal. Kusugas at mahal, oy. Wingig mo ko. Pero dili, gadam ko mahal, no?
Dahil yun ko, mahal. Tinuod yun. Gapuha, gini mo mahal, uy. Thank you ko, pulaan sa imong naong. Thank you, mahal. Pero sakita pagid, mahal, eh. Grabe sa naman makadagsag pa, mahal, eh. Mahal, lami kayong kitkiton imong naong ay. Ah? Nanggikil ko. Ah? Pakitkita ko, ha? Ha? Kit, gid, mahal? Oo, mahal. Sige na ba? Nakatanawa, makuhaan ko ron basta di ko ni mo pakitkiton. Nahala. Kit-kita. Ay! Noon sa naman niya akong naong, nay. Kadaghan na ba inikkinit-kitan, kinusian, kinaurasan? Ganong kiniman sa tayo, gitrapingan sa kong asawa, oy. Busa. Ay, Miko. Sa una nga dili siya gusto nga makakita sa imong naong, nireklamo ka. Oh, karon na sad nga halos di niya lungan ang imong naong, reklamo gihapon ka. Lano, temporary ra na, anak. Agwantahan lang sa ha. Ako rin bitaw ng giagwanta na eh. Igo na kong may pahungaws kong gibati. Di taon lalim na yun eh. Wato'y gasto siyang pagpanga, pero ang ako sang kagwapo ang nasakripisyo. Asa naman akong kagwapo ining kayong tanga? Muragwa naman yun. Sagdi na lang lagi, oy. Kay mo labay na lagi na. Oh, di ka pa ana nga ikaw gigipangaan sa imong asawa. Asa labig laing tao. Saan to pa? Swerte pag yun ko ini. Ay, oy! Kadako ni maswerte. Swerte din inay. Mura man laging di malas. Lord, tabang kasakit! Miko, tabangi ko, aray! Mahal. Ay, pabisin ko na uta. Kalma. Maluwas na lang karon. Niya sa ospital. Unsa ba'y kalmang? Ikaw ba diri mo? Aray! Dok! Tarong! Mga nagdaro asawa, Dok! Ngayon tong na, Dok! Dok! My baby. Oh, so cute. Oh, Miko. Wa ka man gud makatingog. Dili ka mo tuo nga nanang imong anak. Oh, tanawa dayon. Tanawang naong sa bata. Liwat kaayo ni mo, mahal. Tanawa, oh. Hoy, Miko. Wala ko makasabot sa kong gibati na eh. Gusto kong mahilak. Gusto kong mukatawa. Murag puputo ang ako kasing-kasing sa kalipay. Oh, ha? Ha? Wag yun makawang ang pagpanga ni Ilis ni mo. Kay puwerte yung pagkaliwata sa imong anak ni mo, oh. Nay, kanang dagwaya, oh. Kana, ana. Maugad na, imong dagway diyang gipakanaktik ka. Baby, anak, ako si daddy ni mo. Miko, sorry atong panahon nga. Gitripan ako imong naong, ha? Naanay no mga uwat imong naong. Sorry, kid, mahal. Okay na, mahal. Okay na. Okay, mahal. Murag, ginimalas ko ato, pero swerte na gyapong di malasa kay niya. Liwat ko kay na ako ang akong anak. Thank you, Lord. Thank you. Mahal. Mahal? Na ako'y request. Sure, mahal. Unsa man na? Sundan dayon ni nato si baby, ha? Gusto ko liwat ni mo tanan natong anak. Ha? Botang! One
touch and you got me stoned. Ug dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon. Swerteng di malasa. Sa dili pa, aniya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Elise, Carol Marie Hikain, Miko, Alex Lara, Era, Jaylee Haka, Jasper, John Paul Lara. Sa papel ni Julio, Ricky Gareng, Nanay Luz, Cecil Cabrera. Kining maong sugilanon sinuwat ni Baby Omega Flores ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music, Jeffrey Gabunada. Recording editor, Lloyd Gabiana. And soundman, Aldwin Nacorda. Kining tanang, gidalit ka nato sa RMN Drama. Your touch blurred my vision. It's your world and I'm just in it. Even sober, I'm not thinking. Sumuto ka listeners ang katapusan, no? Natapos na dito mga ang giat nga, no? Lingaw kayo mo ng drama habang niya. Salamat kayo. Balik ko, nagpasalamat si Ami Alexander, no? Nga kanunay, yun nga nag-atang ng drama, no? Salamat kayo sa imuhang mga gihatag na super thanks, no? Nagkakaing salamat nga mangitan na po kuglaing drama mga ka-listeners nga ikapuli no? Akong plano ang itong Nanay Rosa. Kaya na may dugay na itong naning request ba nga ibalik ang sinugdanan na idol kay nalitso raman ni katapusan, no? Nga akong gisubay-subay na ang Nanay Rosa, no? Kung nakita na ako ang unang episode, muna nga gamay na lang kulang siguro to akong subayon nun pa ka-listeners, no? Kay basin pa og makumpleto na ako di ako na i-upload og sugod sa sinugdanan kay Nanay Rosa kay nindot man ning drama ha. Nindot ning drama ha, no, makatandog sa siya diyan nasa action ba yan na. Party ni Sosaka ko awan nakapaminaw naman tong uban din ako isulti, no. Pero mo na kung plano nga ipuli, no. Yan na di pwedeng request ay sa sa batong yung mga ko pasensya din, no, ni Ma'am Anida Dimple Traveler, no, kining request siya sa sa Bilangguang Bulawan, no. Nya nasugda naman ni amiga drama, no. Ako na siyang gi-chatan yun siya nga basin sunod buwan or yun no. Isa ka promise pero iya po ng plano nga padayonon kay atong akong giingon ninyo nga naguba ko na yung cellphone sad kay nabasa sa dagat ba. Nga kinahanglan pa na yung ipaayos para mapadayon niya itong Bilangguang Bulawan. Naguguna sa akong file mga ka-listeners na pero saan man nga nahatag naman ako ni amigo na nga siya mo upload niya. Gawas ko maingon siya nga ikaw na lang ipadayon dol kay kanang di na ako ma-upload na. Okay ra nato ipadayon pero sa pagkaroon nga pa siya maingon nga di niya tiwas kanang di ba niya tiwason na ipadayon kay umingon siya nga di tiwason di pwede rin na ako na trabahoon. Pero mingon siya nga yan, para yun, no, di, nag-agad ko, no, amigo. Kaya ako naman nahatag niya agad, layan po kayo, ang bawi ako nila, pero ingon mo to si amigo, no, The Dimple Traveler, nga iyan ang ipadayon, mapaayon na yung cellphone, no. Wala nga, mura nag-explanation, no, diyan, ni-request ulit po ka, no. Hindi po request si The Dimple Traveler, dahil nga kuhan. Sa to, Sululot ang anghel nga charot, no. Anak ko'y kopya na, no. Murag tingali ako ng panigamutan, no. Kaya na ko'y kopya ng imong request no nga sululot, no. The Dimple Traveler, no. Ako ng panigamutan lang. Di man tan ako na i-upload kaya di man na sa DHP drama ha. Pero na ang artista na sa DHP, na si Ray Arellano na apila ng drama ha. Pero wa na mo ko ilain makuha. Ako lang drama, di ako lang i-upload ng request ni The Dimple Traveler, no. Di lang sa kumusaan kaya no saan, no. Pero i-try na ako, no, kay para ako sa matarong edit ba. Ako sa subayan og balik akong file kung kumpleto bagito siya kay basta kay nako kopya na. Kay nalingaw sa pagpaminaw ng dramahan man. Palamuot na nakoy kanang ipang-save na nga mga record. Muna nga akong subayog balik kung nakumpleto ba na ho, no? The Dimple Traveler. Kaya nakumpleto na ako, magsugod din sa part 1. Muna na kung paibalo The Dimple Traveler, no? Kaya isip pasalamat sa nako ba sa paghatag ni mong super thanks sa imong kanunay pagpaminaw.
akong balik ko na og subay ni imong request no. Nya dili ko masaad og kanang ma-upload ba naho or makompleto ba naho pero ako na kay murag na kompleto na ko to. Balik ko lang og subay kong file og murag na ako na kompleto gid ako to siya. Kung nagi ko nakuha ano to nga katapusan or na may makulang nga episode at least na mabutos katapusan no. Bahala ang tingali og na yung mga episode nga malaktaw at least importante pa na ako ka nang mo-upload ko bisag nakulang kog episode importante nga natay ending mo muna upay balom jud ko na yung daan mga kalisenos no nga mo-upload kog drama upay balo ko kung nay kulang pero importante lang nay ending no muna nga kay bati man si kayo magsugod ta training na kayo jawa di ending no muna nga akong maniguro ko daan nga makuha na ko ang ending para ba tong luyo sa kabangis no bisag daghag laktaw daghag kulang so nakita man ako nga na ending di akong gi-upload bisag dahil kulang no so ako na panikamutan da Dimple Traveler imuhang request no punpuhon dila ko musaan yan po lang maig panglawas kanunay yan po kanya mga kalisteners nga madasig kanunay ko sa pag-edit kay bisag makaya no mao natay mga sakit-sakit bitaw mo tay gana mo trabaho tay gana mo edit sabi na ako mata paminaw na ako murag ibalik na sa loob ka ng kuan paminaw na ako bugat ba murag hubag balik ba akong ipatuhan ganina og drops atong giresita ang ipatuwag balik kay paminaw gina bugat yun murag sa magnana pud diri lapitang bugat ba sa dapit sa tumoy nagi ka diri to diri ganina mo skilid ba mga kalisteners no kalang pay balon niyo no ug mo to kalisteners ang kuano katapusan sumupay no sinsa kay di wa pa tay nabasa nga comment ninyo no ako lang gitiman-an tong mga nag-comment nga mga importante kayo para sa kang kuan nga nasa request nga na mo to natiman-an ako siya Puman ako to masuwat muna ako na natiman hinumduman man ako di apil na ako na nagsulti karon ang tumbag. Mga mga listeners, thank you so much for watching itong mga vlog or for listening. Ang ping mo kanunay mga listeners. God bless. Nang tanan.